Abot na. Tapos ko yung martilyo yan. Siliran. Siliran. Dagan mo nang lansang dagko. Dagan. Kawayan eh. Kawayan. Ako sa lang. Basig. Di mo abot. Daang. Kawayan. Ato balay ulit ka. Basi na anak sa papa nimo. Anong lansang na nai? Ako yung tutog dalon. Ilang katulog. Ko may iyang imo. Wala na ni ubi. Lalong. Muray. Pangara day sa 35. Para lansang dagko Oo. ko. Huwag na ara. May gabi ng tuloy. Kana, ano tuloy? Oh, kuha na. Ay, gulag kina karon. Naginarabag sa mo magigabi nga ing gabas ay. Yung gabas kay tamakan na lang. Ilagod ni kagabas ga. Ilisel pag timpla do sa inyo tigit pal gikuan pa na tubig. Dili gipalo. Uy, agas dito. Uy, agas man. Uy, nalilig na ni. Nagkalasisan na tapon. DJ. Wa atong kato sa mong barko. Amdelan sa mo dito. Na may nagdagto sa balay, ambot asa gibutang ni balado. Aterian. Sabor ko yung jack yan. Ay, kanang medyo jack ni daan ah. Kaya kan jack rin mo na kuhan, sticker, tanan. Kaya nagsampuro mo yung jack. Muna yaw. Flow, natulog. Yara mo na, parang medyo yung jack sa daan. Silay ka oh. Ang ini jack ah. Sa eskwela. Kaya kumaulit yung si Jack. Ay, maulit yun si Jack. Kaya takman ako. Ha? Hindi bali-bali, no? Hindi yan eh. Yaw, parang kailangan kita yun. Kanawa si Leonoro. Uwi ka kapig. Tapo bold, command, all this, imbis, and pound, bold. Naras nanay do. Ako man yung wait tayo dan. Oh, di ba ibitaw ko ninyo bali-bali style lang ta karon. Dali dali. Sana na kini gampo na palagi. Mga pure bawalay. Pahitay ka. Di ala ka ato sa man. Forma na tangan ko kaya. Ante to oli kapagapas ko ikot. Bulig ka man nagtuha. Was. Di ka? Pagtuon ninyo. Kung lalaki babae. Oli na. Magabas kami. Sige ka ba na? Awa Jarob. Ay nagkalot ante. Diri na ato na idukot. Diri ra. Nahait na lang ang gabas. Ay, hoy! Ay, sa mga Hoy! Ay, hoy! Yan! Ay, sayang! Ay, sapa! So, di mo abot ba? Di mo abot! Uli man na. Matunga na. Di mabot ani oh. Nawa lagi di ta sukod-sukod lagi na. Lagi. Mga mora tanan. Duka ro sumban eh. Lahatay. Kalpak kita tani nga panday gidi ay. Sukura sa ba bisa. Dito bayaran sa ikuan. Nawa na, nagabas na. Ha? Gabas na. Ay, kuan na lang magkuan na tag-usok din na. Usok na lang. Dana ba? Nalaw? Usok kay kani man sira naman lang meron ba to. Ay mo nang sira balik ina nana. Diha taman gali ang kuano Ang sira.
pag-abre diha. Dili na nato butang dani. Kay magdubli man ta. Sama dani na nakuan na araban ni Marabaw. Kuy Ginoo. Panday talaga. Kani oh. Ayun ay bukat kayo. Kani. Bukat kay atong sira unsa naman taon mo? Ayaw na lang kay. Mura boss. Wa itan mo naluoy namo ang askang gagmayan namo. Ay kanina lang dili kanina lang ang ios. Di anak. Dili man ni kaabot. Ay nalagi. Kanira lagi magaan. Panday bita mayroon kasi gingging master tayo panday. Kamao lagi ta karon ayo lagi na. Mga igo man ni. Dala sige. Siguro. May sira kani dire? Oh kani siya. Ambot sa kanila nila. Kanira Basta matikmanik lagi na karon. Ay kabalaka. Kani aso Ay sa diha dapiti. Dami ra tati. Ayaw kay maabot. Dili man giling. Ay sira dire ra mo budak ka Di man kay adiha lagon. Apot man ni. Dili ra. Kay alang sa sulod ang sila. Magawas sa sulod. Uy dili na ta magbutang gyud. Pero dili na ditso. Dili na daw diretso. Kani na daw. Nabo sa makapri na to. Maboy day. Apri lagi tayo kuot man diha os. dahil Mura kay tama, diri oh. na uno sir pag-apri diri sa. Pag-apri dito man apre. Ya diha dala ta. Hoy pasaran ang pag-apre di mapre gyapon. Mabre lagi na. Asa man dali taman? Pero dala ba kay dana. Sige kana. Sure na ni. Kada ko kay Dala ta kung ano na. Dura gud ka kahoy. Ibaban. Di ako be. Dili magamit na Ha magan ka mo. Ano Gaban. ni ko ano dili. Ay habol ra ba ni? Dito na nato gabas. Ang panig isa. Kansa na ang kaputol maigo ba kang dire paglansa. Igo lagi nanti. Pilayon na to. Yang problema karon nitong kawayan gamay kay di ni maigo. Dili man ka tupungan ni ang kahabo. Nasa may kuan no kawan dagan. Basta lang di ba kasulod ang kabaw. Ayo kalipong-lipong din na. Ay no magulo Ang sa. tao ba nang musulod ani dili Sa lagi mahabo. Ingkura naman dai ni oh. Mo pagkuan na kay naay ra pa ning panday. May kasuhol. May presyo ko na. Gago pag siya oh. Manarbaho sa. Ginako ni mo Mariel gipasabsab naman grabe na akong tinanuma dito kilaw. Mugani nga gikural nato ni karon para di na makasulod ang Kural kabaw. pa ni karon. Saka magalit na diha masirado. Hapit ko sa ka. Oh, nang bagyo na diha usag ingon ni ma'am. Ah, grabe dili. Napabenta usokan no. Nabuak ko Labi lagi nilino, yung kaluoy imbis kay diha ra ba mi pamugas lubaga dayon ana pa lugka gabaan. Nagkabili ng lugka. Dili pa tutuyo ka sa. Gabaan kay nagkabili ng lugka. Angay mo Ako ni. Nadani usukan ba nato ni Lis? Mangita tag usok ni Lis. Sila ra diha Lis mga Butang bay butang. Bakbe. Pero Lis. Dita. Oh, suri ante. Kana magamit pa ko anyang maduhad ang siyaw. Maduhad ay. Di kay maglansang dito. Isa man ba? Ano ba? Tuwa, dili hawira ni. Kay maglansang ang kita na. Kabuk naman na ah. Are. Bala dire. Kuya na wa jud ko magdad. Ingani ko kay pagin na una kay usok pa di tukwan. Kaya nakabitbit ko Dario pero gyapon eh. Lasa ka ting puro. Nagdalas mo po. Kaya palaging dala tong amo ako. Wa naman iba idjin. Ano ikaw man nagpahina mareng? Oy nabughat si Malen. Yan. Diba si Male? Ay, thank you. Malin. Atong lansangan yan. Awa diha na. Thank you. Paningot na mi. Sakit yang kalawasan? Bakit sakit yang kalawasan? Uy, labi ay kuan karon nga. Day butang na dana. Nagtanaw buro man nagtanaw. Sabi karon nga kanang kalitra o kanang pawipoy mong lawas. Yung lalaki. Smile sis.
Agi hilaka kay kuan yung lawas. Dili man abri yung lupit pa dito. Dal butang ay gani isa na ba ano gusto dadlaw pag abri. Gani o. Mayasa tayo yung usok. Ahampoy yung usok. Sana dira. Kay magpangat ta. Sa una ba ya? Hoy daghan kay karon sa lain barangay nga kuan. Amo to inyong bara. Thank you. Gani man sila mapagi o. Grabe mo usok kay kung kabaw dara. Murag dili man kapoy. Diyan malagianan no. May kuran dia. Ay, ato na ikuan na kabaw. Patawag na to ng kabaw. Silingan o imong silingan. Yan ikuan biya kabaw. Dinapsa na mo. Isabsab pag ita mong kanan. Ang kabaw ra man mo iri. Patawag na tao. Na yating man ang lating man ang kabaw pero lahi ang nagamit. Ya mami. Oh ina man ton mami pero ang nagtigway man karon. Hindi man di ay julman man to. Dali mama sunod kayo uy, sunod kay bibi uy. Awat dia kinasante. Uy. Oh, bato may ligo na no. Init ka dia mo butong cellphone dia. Apil na dia. Dalan? Apil na nang nadukon. Hoy! Nahaya! Kuralo na lang kanay nato ng git. Kawayan gyapon. Kawayan gyapon. Wala na lang tayo sa kanang bupa. Igurot master na kayo pulma. Dili na kato kanay mo na to gito. Sayang yan ang gwapo di siya Ay gabay. gwapa. Kana ba kana? Naay na sila ba? Ay nagtaoy. Ano dayon no? Kani ra mo lang Wala ka na sila mag-share sa kuha dito. Kami three. lawat na lang tagtag. Maligul na magiging itong naon. Duringan og tray, butang pilitan na yun. Pilitan na ng mga naon. Ang grit-grit ay nagpapasa niya ng pagkalaon. Nagastuhan na yan. Isa ang datang labi. May patama na pang nagilid. Ako na. Dayon. Dito man daw na ako kay pagardin man daw ta. Ada biglikod? Oo. Mana to gani? Katuwa naman. Shell! Di na ta mag-ingon nga magkuasa pa. Diretso na po. Ay, di ka nalakuanan. Diretso ba lang ang dayon? Kawayanan pa dili ba ang kan kanira Bibiyaan sa kay dugay kay ka. dili na lagi kanina lang dali bisagray kapit oh Ay na nang sagra. oy tita di na magusog ganyo dali na bisagray kapit oh ay na day oy day bato dadto raw ni magusog dia ora pit ayan Yaro mo sunod ang kabaw nyang hindi sa likod. ibigit man okay salamat mi kay laki abi na mo siya magpahina Yung din siya. Kaya akong asawa nito lahi. Ako na asawa mo hindi na. Mauna sa liti ako lalaki na niyo kantuhan.
namin diri sa school, sa daycare, magpahina kami diri, puro lang may babae, walay lalaki na mo. Kung kaya sa lalaki, kaya sa namo babae. Yan. Naghakot sa sagbot. Biar ako. Yan, yan kayo. Ada ni ada dua malu, ngalong teh. Hah? Dani raw. Ay, sama ikut tadi. Urang naik batu Daniel aman tungkuan. Katung satu. Barasa palihog der. Magani kay natay isa ka babae. Kay murag gahit kayong batu Daniel. Diri sa kabot dire. Ini na siya lang ano ni Hoy na raw.
Murag kani gamay-gamay ni nga sukuray ni. Ini gamay ni nga sukuray. Ay kay kani siya. Sukuray. Ay ra. O talang na nakalawat ka sa yata. Talang. Wala na may gatas dito ng paghatag sa paghatag. Wala na yun.